Hello everyone, Roxy here. I'm back. Bitaw eh. So, today is February 11, 2026. So, rest din ako. Tuesday na and Wednesday akong rest day karon. So, every month pag-change siya. Sometimes Saturday and Sunday. Yes. Then ani nga time is almost 11 o'clock naman yata ni sa gabi. Kaya di man jud ko makatulog. Kaya naanad akong mata magsiga kada gabi kay akong trabaho is night shift man. So before ko manglabag, apply ko color ani kay it's been a while na gyud na wala na makalori akong buhok. I think more than 2 years. Yes, taon na jud. More than 2 years na siya. So kani nga brand first time ko ni nagamit no, ganahan ra ko kay sobra-sobra daghan gid siya ay. Unlike before nga wala na nga brand, ay kulangan ako ng duha ka box. Kani ay grabe, ganahan ko way kabang-kabang. Mura ra tagdang pasalon ani ang sa result na ni abangan. So after og apply ako na siyang i-leave 40 to 1 hour. So human ana nang laba ko while naghulat sa time. Nahurot na hinoon. Bitaw, while naghuwat ko sa time, so nang laba ko na multitask si Inday. So, ako na siyang gitabunan di ay. Hala, hugo kay kuan na ay nga time. Ning kamot day. Bitaw eh. So, after ako na siyang gi-blow dryer to make it dry. So, ako ra gyud magkuan sa akong buhok color kay so salon so expensive man. After blow drying my hair, ako na siyang planchahon. Oh, 'di ba? Oh, perfect. So nicey. I love the color. Oh, ganahan ko ako ra sa nag-compliment. Bitaw, ganahan jud ko ay perfect. Oh, 'di ba? Walay kabang-kabang. Pantay tanan. So pahuman ako nagplancha no. Hala almost 1 AM na ni siya ay. Pero kamot gyapon ako mata gasiga. Oh, 'di ba? Bagsak. Oh, ganahan ko sa color. So nicey. Super nicey. So, mo nang resulta di ay no, 'di ba? Perfect kaayo. Mura ra pud taning nagpasalon, 'di ba? Oh, awara ng resulta, oh, super nicey. Oh, more look younger, char. At least I'm so proud gid sa akong gitrabaho ay, 'di ba? Oh, pak, oh, 'di ba? More look younger kayo, 'di ba? Char. So, mora to. Bye for now and be kind.